Kay gayon nga diin mibisita ang atong Santo Papa niadtong 2015 dinhi sa Pilipinas. Ug usa ka higayon nga nibisita siya didto sa University of Santo Tomas. Ug kana nga higayon adunay mga tawo nga gihatagan niya higayon nga mangutana diha kaniya. Ug adunay usa ka bata nga gikan sa nga Kabataan Foundation nga nangutana kang Santo Papa nganong mitugot man ang Ginoo nga magantos ang mga kabataan. Ang Santo Papa wala makatubag sa iyang gipangutana. Apan ang pag-iyak samtang nangutana ang bata diin nagpadayag sa mahalangdon nga pagtulunan. Nga diin diha si Santo Papa miingon, sa dihang ang mga tao nga makabaton o makapangutan na ug maghilak, sila adunay nasabtan. Mga kaigsunan ko diha ni Kristo diha sa atong ebanghelyo karon nga atong nadungog, wala gidumili o wala gilimod ni Jesus ang mga kahimtang o madangatan sa iyang mga apostoles. Nga sila magatubang sa kalibutan nga adunay mga kapaitan. Nga din si Jesus usab wala mihatag o assurance nga iyang pagakwaon ang mga problema o mga kasakitan sa ilang kinabuhi. Apan unsay gisaad ni Jesus nga siya mag-uban diha kanila sa kanunay. Nga niini giauhag ni Jesus ang iyang mga tinun-an nga bisan pa sa mga kalisdanan nga ilang masinati sa kinabuhi, sila magpabilin diha kang Kristo. Kay diha kang Kristo ang matinud-anon nga higala nga dili gayud kahibalo nga mubiya kanato. Nga diha sa atong kinabuhi kita usab giauhag nga diha sa atong mga kalisdanan sa kinabuhi ang Ginoo wala nagpromise sa matag usa kanato nga iyang pagakwaon. Apan unsa iyang gihatag og assurance diha sa matag usa kanato nga kita tagaan og kusog aron pag-atubang diini. Mao kini ang nindot nga atong pagasundungan ug atong pamalandungan nga diha kang Kristo atong ibutang ang atong pagtuo. Ang pagtuo nga kita mas mapalalom pa ang atong pagtuo diha kaniya. Kay bisan pa sa makalisdanan sa kinabuhi, ang Ginoo magauban kanato sa kanunay. Nga bisan pa sa kalisdanan nga dili usahay nga imposible kaayo, atong hinumduman nga atubangan sa Dios, walay dili pwede nga mahimo kaniya. Nga diha sa atong kinabuhi, atong hinumduman sa kanunay, nga atong ibutang ang atong kaugalingon diha sa Ginoo ug musalig kita sa iyang mga gisaad diha sa matag usa kanato. Kay pinaagi nining pagsalig nato diha kaniya, kita maisugon nga moatubang sa mga pagsulay sa kinabuhi. Maigsuon ang maayong balita, mao ang pulong ni Jesus, angay nga pamation, pamalandungan ug paningkamutan nga mapuy-an. Bulahan ang tao nga mamati sa pulong sa Dios. Sama siya sa kahoy nga nagtubo, sa daplin sa usa ka sapa. Kansang dahon dili malaya, ug sa timbunga siya mamunga. Sa tanan niyang buhaton siya magmalampuson. Igsuon sa pagtuo, ugma na usab uban sa pangaliya sa berhen sa kuta. Ang Ginoo sa kanunay magauban ug mga panalangin kanatong tanan. Sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen.